So what's up guys, namin rin sa Kabukiran. Baliksan na tanig baka ron guys. Uban mo guys, malibang. Uban mo malibang. Akong kalipay sa diyang ay bugso ta diri sa kinabuhi ko. Nalipsaman kay guys. Malibang ka diri. Malibang buka. Hindi oy, damay. Di ba, patambok pa na sa humay ng tae. Na pauli namin guys, pauli namin. Ang kauban, bastos kayo. Rom. Ayos guys. Nila Usking usually guys. Tas ayo tanawan ninong agtang yay. Sana all lahat na. Malibang na to. Sorry guys. Ano ko na. Papa, okay ko guys. What's up, Miguy? What's up? Tawa na guys, 10 tons daw, gidili madalaw 11 tons. Shout out ko lang pa. Wow. Sa dos pinsi. Tawan ko naman magdot na lugar sa Lubihin. Lagi ni dapat sa patulog na. Tagan lang saging. Baka, bokogon, pag ako pa lang mataan eh, basta kayo kawakan. Skin 1, capsule, car. Car, anong matabay? Ito naman na ito rin. Ito, ang tasag 1. So, naway ko kasugas na rin. Ano lama ba eh? Baka. Tukod lang. Diri sa Juan, San Francisco, Senior Day Francisco de Assisi Chapel. What's up? Na traffic ini pato. Wow, the plane boy. The plane. Bigo.